Sa ilahang gi pagreklamo nga libilo sa kuha, kini mga tawhan nga naglibilo mao ni sila ang nihasin ako. Ningkubot sa ako ang kinabuhi nga atong panahon na gihimo pa kong stage gihasi ko nya sila jud mismo nakatampo jud nga sa panahon nga gihimo kong stage nga na problema ko hantod nga nihuot yun ang akong dughanan ng mga panahon kanya kanaingon lang gipasangilanaw sila wa sa pasangilay sila jud mismo nag sa butahe nga ako binuangan sa mukon ang ang kinabuhi nya wa jud ko nahilabot ni mga tawhan na kaya ako nagpuyo man jud mi nga linawon sukat nga nadto ko laing lugar pag uli na ako gibinuangan ako nila gihimo akong hostage gitinunton ko katungod nya ako na yung mga hiring sila nga gihimo niya gilimbungan akong katungod nga dako gyud kay binuang nya og sila ang pasultion ako mo ilang pasingilaw daman manang dublihan ako sa katuluang damages nga ilahang paglimbong sa ako pag tinunto niya ako pa jud i-charge adyo ko sa ani mo to na Vincent Panya Jr. ang pangalan ako ang tinuod ng biktima dili anta ko inani ang kahimtang kuha pa may labti kay natikal mo akong kurso course nya siguro kwartahan ang dami pero gitinuntuhan mi og tuyo nya gusto nila ibaligya ako ang pagkatao dito sa gobyerno sa pasangil nila nga binastos nya nako mga ebidensya through FB nya tinuod sila nga minuang nako nya gitinuntuhan ra akong katungod sukad sa una sa year 2003 akong dugang reklamo nga ang ilang katungod kutob ra gyud sa April 1, 2003 12 AM lapas na hangtod 2004 pataas nga tuig ako ni ang katungod nga magreklamo kay sila medyo nanguna nako ako mahilabutan nila wala ko mahilabot bisan kamay daghan kay na sila nya bawkin siya ng uban na natinga ako nya ang nakadaghanan sa ila pero sila manglibak nya ako di ko hiligan ng buhata nanginabuhir ako kuha sila hilabtan ko na sa maniwang ko tang ila ko sa singitan kaya mga problema mutambo ko sigihan ko ng singit na problema gyud ko anang mga tawhan na kay kung ko nahilabot nila pero manguna sila Ginoo since year 2003 biktima ra ko up to year 2018 tinuntuhan ko di mahatag katungod kasi hanggaan pa ko sa ilahang mga panulti